Ganahan mo mo chill out nga doon sa syudad. Barato, hilong, lami nga pagkaon. Check this out. Unsay ayo bay! May buntag, may udto, may hapon, may gabi kayong tanan. This is your boy, Jepoy, once again. So, karon mo nga maki-beach, may ganda nga pagkatao. Sa beach yun. So, baka laglagom na kayo ta, basta maka-beach. Maura na itong kinabuhi, dire kay hilig nyo ta. Padagat permintig yun. So, karon duwa kita nagpalayo. Naata sa Mactan. Kung naasalay gitawag nga Chateau di Busay, naapoy gitawag nga Chateau by the sea. Question is, Jepoy, tagpila mo na darang Chateau by the sea. So for only 480 pesos maka day use to modere. And not only that, kadang 200 ana sa 480 nimo kay imuha pag yung makonsume as food. So guys, para sa katungunahan mo relax, I will advise nga mga nihimo if weekdays, Mondays to Fridays kay Waitaw ninyo kay stanan, plus mag-avail mo silang promo which is katong 480 for a day use, yang 200 pesos na niya kay consumable. So far so good. So ito nga summarize, di ko magduwa-duwa 38, di ko ganahan sa place. For pariton ko ano 1 to 5, 5 the highest, makaingon ko 4.5 din. Nga naman, number 1, ilom, nindot, chill out nga place. Basta lang man himo o weekdays, Monday to Friday, katong 5, ilom bisaya ka mukha mo raman. Number 2, lami ang pagkaon, carbonara, bulognis, tanan, gusto mas gisimple lang kayo, lami gid siya. Ikatulo, barato, basta i-avail na ninyo ilang promo karon nga 480 nga 200 consumable, okay na kayo, chill out ka tanan. Okay, Payter, babu.